Nadakpa na ang suspitsadong ituli sa usa ka pharmacy sa Mandaue City ni atong weekend. Bugtong nakuha nini ang cellphone sa usa sa mga kahira. Ang report ni Nico Serino. Sa Mandaue City Police Station 1, gitanggong karon ang gingong suspitsado nga nadakpan sa follow-up operation sa kapulisan. Si Richard Baring, 35 anyos, nasikop sa Lapu-Lapu City usa ka adlaw human sa insidente. Matud sa hepe sa Station 1, nasubay nila kini pinaagi sa CCTV footage sa ubang mga establishmento ug pag-follow up sa LTO. Giilasab kuno siya sa biktima. Siya manggudang gitudlo sa mga kuan, sa mga ebidensya. O ang kumpadiha is positive nga i-identify siya sa ayahang biktima. Ako naman gunting. Ang katong kabila lang Paris ba, kumbaga. So nahulog siya nga improvise nga one bladed weapon. Apan matud ni Abrasado, na problema lang gyud kuno ang suspect ni adtong higayuna ug di gyud maukadto ang binuhatan. Gingong nangayo kini og gatas para sa anak apan nabalibaran. Butika. Ang ingon niya dito is gatas kay na siya problema sa iyang anak, may sakit ana og di man og 1,000 din ko na pud nga 500 na lang. Si Baring pasakaan og kasong robbery. Sa interview sa mga tigbalita, mihimakak siya sa iyang partisipasyon sa krimen ug igo ra nagtambay sa tindahan sa atbang sa maong butika. Wa kuno siya kalabutan ug napasanginlan lang. Nawag kami to sir nga itudlo ang gitunda kong kuan, hindi surrender to siya sir. Katong nagkuan sir. Kasi mga nakasaksi ato sir kasi among sir ako kasal ako nga sir. Kasal mo ba? Oo. Sibilya ang taon sir. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.